Even sa mga apostles, si Peter, na-discourage si Peter. Pagtanaw niya nga si Christ, gikulata, si Christ gidakop sa mga Roman soldiers. And then si Peter, mao na to'y pag-angat sa iyang commitment, bumayo ba? Pagkakita niya ilahang founder sa church, ang ilang leader, ang naga-disciple nila for how many years, gidakop sa mga Roman soldiers, na discourage in town si Peter. Kung ingon si Paul, we need to walk by faith and not by sight. Maglakaw tas pagtuo, dili sa mga nakita, kay daghan kitag makitang negative. Yes, pero kung by faith ta, di ta mag-refer sa nakita, kay behind sa mga material things na ay grasya o kaluoy sa Dios nga nagalihok para nato. Si Elijah, sadyang na-discourage bitaw si Elijah, nagpuyo naman lang sa ilawom sa langub. Di na siya ganahan mo Bible study, di na siya ganahan mag-visitation, di na siya ganahan mag-preach, nagtago na lang in town si Elijah sa langub, uban ang kahadlok. Muna siya ang power sa discouragement if dili ni mo na makonquer sa imong life. Because the first conqueror nga mo conquer na ikaw. Of course, ang Holy Spirit, nagdepende siya kung imong itugot, imong suklan ang fear or discouragement sa imong life. I know, daghan na to din na discourage. Discourage ka kay mong savings for how many years, gikaon lang sa COVID, gikaon lang sa bagyong Odette. Daghan na to na discourage kay atong mga kabataan, wala kayo nila na-enjoy ang ilahang life for how many years tungod kay nag-pandemic. Napiktuhan siguro atong source of income, ang joy sa atong family. Daghan din na discourage kay ang imo siguro ang ginapray nga loved ones nga madala nimo sa Ginoo ni samot noon o nalayo noon, di na siya ma-follow up. Na kay story sa imong discouragements. And you know what ang worst, kay kung personal kay nastanan, maulaw ta i-share na sa uban. Ang may tabo noon, bit-bit na to ang gibug-aton. Sa i-open mo na to sa Ginoo sa prayer, pero lahi gyud kung napud kay kaopenan nga tao. Yes. Kaya sa even sa atong prayer sa Ginoo, magduha-duha ta sa Ginoo. Di na to ma-release tanan natong emotion, natong pagsalig diha sa atong pag-ampo. And this is what happened to Elijah. Iyang giako ang tanan niyang fear and discouragements. Nagtago siya sa langob, pero gibisitaan siya sa Ginoo. Ang gigamit sa Ginoo pagbisita niya, usa ka langgam nga uwak. Munang kanami to ma-discourage mo, kita gimuguriyon sa inyong tubangan. Gibisitaan mo sa Ginoo. I could still remember Jonah. Sadang na-discourage si Jonah sa iyang failures. Naong gyud gingnan siya sa Ginoo, Jonah mo ni consequence sa imong failures. Pagka gilabay si Jonah sa dagat, gikaon siya sa dako nga isda. Dito si Jonah ilawom sa tiyan sa isda, na puno siya sa discouragement, regrets, nagmahay si Jonah. But you know what? Ang discouragement ni Jonah mo'y naghatod niya sa pagbalik sa Ginoo. Daghan kayog mga characters sa Bible, gikan sa old, ngadto sa new, nga nagsuffer sa discouragements. Before nila na-overcome ang discouragement, nagsuffer gyud sila. Ang uban nawad-an pag loved ones, nawad-an og pamilya, ang uban napuno gyud og mga og kanang sakit ang tibok lawas. So ang discouragement normal ma-discourage for a while. Pero kung magpuyo ka sa discouragement, dili na siya healthy. And that is why we should be resilient sa ato ang pagpangalaga diha sa Ginoo. Kabalo ta mo bounce back, kabalo ta mo balik sa original gid nga design sa Ginoo sa ato ang life.